Dini mga puntuhan karon magaposo ato makauban na si Bulhoon Mayor Merlo Dirama. Mayor Dirama, mayong hapon, Mayor. Mga tagtungol po dyan, paluto ko. Hello, Mayor. Mga tagtungol sa mga balindit na naman. Hello. Paluto ko, ugma po, paluto itong pamahawa, panuto. Yes, Mayor. Paluto mga panpon, mga lahat. Mayor, mayong hapon. Oh, may hapon. Si Bobby Nalsaro di sa Balitang Bisdak sa GMA, no, Mayor? Kining sa atong pagkikinabi kaganiyang buntag upat patong confirm patay karon siyam na. Diin man mamatay ning uban mga mayor dito sa site of the incident on the spot or diha na sa hospital? Dito na kini sa Puan. Dito ni sa site po sa Sibab. Oo. Ang walo, ang usa, diri namatay sa district hospital, sa Oslob. Aha. O sa may source anis kamatyan na nalagpot, na pantok o nadatugan sa atong dump truck? Nadatugan ni sa dump truck, Sir Bob. Aha. Kining nahitabo gyud sa imong investigation karon kay understand murag komprehensibo ng imong investigation nga nakuha. Doon naman ko to'y report ako na interview sa itong principal kaganihan nga murag mi balitok third turtle ko no. Pero wala mayor gituyo nig bangga aron mohunong na kay nawada og preno no. Oh, gadulhog ni Sir Bob unya mo dituyo ba niya tanan ni Saka dayon ni murag ni balitok. Siya. Oh. Aha. O ano lang ang lugar kuan man kayo? Cemented man. Di man bati ang kalsada, di ba? Oh, mahilan kay lugar na Sir Bob. Na lugarahan dia. Aha. O sa man accident prone area gining lugar sa imong nahibawan diha? Oh, accident prone gyud ang lugar Sir Bob. Okay. Ang truck na to, sa man dili dipiktoso pila ka tuig naman diha sa posisyon niyo sa LGU sa Buluon kini mao truck mayor? Pangaduha pa di ka tuig kapin Sir Bob kay bag-o maligid siya nga among napalit ni dump truck ka. Brand new gyud ni pagpalit ninyo. Danyo. Ang LGU gyud mismo mo oy 2016 na siya napalit na mo Sir Bob. aha. Ang LGU gyud mismo sa Buluon mo nagpalit ani. Oh, ang LGU sa Buluon napalit ay nagprovide. Okay, so sa may I understand nagabot-abot na ning mga hinabang karon diha sa local government unit na to. Giyon sa man pag-handle ang situation na Mayor Dirama. Among handle ali Sir Bob dire nga nagpasalamat ko nimong dako nga tungod sa imong tabang atong legislatura duha. Nag-abot-abot gyud yung mga ambulansya dire. Okay. Nga sa mga laylain nga mga lungsod gani adto karon nagsige pa og transport padulong sa Suto. Oh, nanawag na po kay nalapod ko sa Oslob para po munditso na po dito sa Suto kay padala na po dyan. Nanapoy lain nga gikan dire didala na mo sa District Hospital Karkar niya magpakuha na po padulong na po sa Suto. Aha, okay. Ang atong provincial government pinagi sa disaster office nagpadaba sa diha og hinabang as of this time whatever help nga ilang na-extend diha Mayor? Wala pa Sir Bob kasi mag-speak mi nga magpadala report ang disaster pod. Aha. Si Governor Gwen Garcia may saad na to nga mutabang pinaagi sa PWS Mayor. Mutabang man dire Sir Bob ang provincial Sigob. Yeah. Ang gobernador sa probinsya Sugbo. So dito sa Oslob karon do na pay nabilin nga mga pasyente wa na. Ang sa Oslob karon so par murag wala na nahibilin dito. Murag tulad nailas karon nga tulo ka buok gida Sir Bob padulong sa Suto. Aha. Mas may dire kay at least updated ang atong ospital diri sa syudad no mga equipment murag dili siguro. Yeah. Equipment unya daghan pong hinabang pud sa Suto nga magka-appeal pud taon ta mga kaisunan pod. Yeah. Ang DepEd pod Sir Bob di report nagpakabana po sila pod. Ang DepEd mutabang po sila pod. Nga naari diri si Ma'am Antod. Yeah. Nasuri po dire pod sa Buluon. Ang atong provincial supervisor. So at least doon na assurance from DepEd nga mutabang sila ani mga nabiktima. Yes, Sir Bob. Okay. Kining mga matay na mga nangamatay ipadanig adto gini ipabali haton nimo dito sa mga mga duha ka barangay nangkaan among kaistorya Sir Bob ang mga tagtungod. Og ingon sila og mahimo lang kuno kung pwede dili lang nadula sa after barangay kay pagbalik-balik niya ala lang kuno sa gym usahon tanan karon ikaw magbalsamar. Okay. Unya asa man asa man ilubong dito gyud sa ilang barangay? Dili, dira sa mua sa sementeryo sa Buluon.
Diha sa poblasyon. Poblasyon na po, Sir Bob. Why cementerio to para sa mga residentes bukid, Mayor? Wala, ang tanan doon, ari doon ilubong doon sa buwan, sa Luwer Bisirel. August. Okay. So at least man lang og dunay kuan diha makatabang og madali rang hinabang madawat ini mga kabanay sa mga nabiktima, Mayor Di Rama, di ba? Oo, basin ni makatabang pa kay respond makabilar mga duha ka adlaw dire kay kasan din la i-postpone kay mura sila maluoy po ba sila mga anak kung madugay. Yeah. Sa driver na hinabi nimo kay ang akong hinabi ni Dr. Cairo kaganiha sa Oslo murag mi sibat man kuno bisag nakataod og oxygen, Mayor. Ni surrender ba? Wala ko kay hinabi sa driver si Bob kay na busy ko diri sa akong mga tagtugon, mga pasyente o niya. Daghan po si panahon ko sa sama ninyo sa mga panba. Mga media. Anyway, sama sa akong giingon, ang provincial government, mutabang man ani. So at least maluag-luagan gamay ang panggastos ani, especially ang naaparon sa ospital, Mayor Di Rama. Opo, Sir Bob. Magpaan lang ko, patabang lang po kunin mo po, Sir Bob. O makatabang po ba? Dili sa Buloon. Ano yung mga nangamatay o sa mga panpon matabang. Sige, manawagan ta sa atong mga kaigsunan diya og dunay matabang baka. Salamat kay Sir Bob. Okay. Kung natabang mo, nako diri sa Buloon. Sige, salamat sad, Mayor. Way sa payan. Sa mayong hapon nimo diya. Salamat. Hapon po.